Okay, good morning everyone. So for today's video, uban sa grinyo kung atapadong karon for today's video di ay gi-invite ta sa tuang friends nga magduwa didto sa Sayhay Ubay Bohol. Pagawas na ako ay of course perting inita. So sakto kaayo sa nga nating ani ay of course ang ilang binuhat aw uga kaayo. Sama sa imong hinigugma uga kaayo. Char lang bitaw pagawas na ako di man day init kaayo na man dapoy dagom. So anin dapita na balakan nako kay ngano basin ng jag maabdan mi didto uwan didtong dapita. Nagre-report gas abel gas char lang bitaw. Karon guys naglakaw ko pa dong didto sa sentro kay ngano ang ato ang friend wala takwa. And of course haya-haya kayo sa ting ani kay ngano lambi kayo ilang humay perfect kaayo. Sama sa akong sapatos nga perfect kaayo. Char bitaw guba na guys pero leg on gihapon na nice gihapon na siya atong iduwa for today's video. So kay wala na takwas to ang friend nagbaktas tag hinahinay ng dapita padung sa purok 4. So anin dapita na suya ko ngano sa likod na ako karabi nagilo-yelo na so ting ani na jud kaayo din dapita. And of course pagtaon-taon ni balik bis aming agi ni action akong sapot pero di magsapot-sapot kay nakisakay rata for today's video. So samtang na sa kagog motor nag-video po sa mga galing nga kamura kog buyog nga podong mulupad. Pag maglupad na sa buyog, of course na nga to ang friend diring dapita. And of course pa doon natakaroon sa Ubay Bohol ang atong friends sinada magmais na ngayo ko ang dapita nga ako nang usa kay ug mga tagmatokan mo. Unja pagkaman na of course ato nang gitaod ang ato nang tabunan ang mapler kay basta sa madakpan tanin dapita pero kani ato ang mapler dili ni sa as in nga mapler instead nag semis mapler. Taro nga og tao doy pasin sa mulupad na naghangin char lang bitaw taod guys natas ubay karon ato makita ang ubay grabe kalambuan sa ubay diring dapita. Pagkataod ari ta molikod diri sa Rosie dapit kay of course ari man dapit magduwa diri sa Sayhay padung sa Don Emilio. Paglikuan na of course ginahinay mi kay likuon man siya kay pasunod ka maginahinay mabangga ka sa ato ang katagbo. So for today's video hapit na moabot diring dapita. Grabe kayo guys ang kalambuan diri sa ubay o ato nakita ang mga buildings diring dapita pagkado pa taod-taod of course ikaduhang buildings diring dapita. Karabi kaayo ang kalambuan diri sa ubay laban ug lambo ubay char lang. Unja ang dapita hapit na maabot diri sa eskulahan sa Sayhay ay patataod ay abot na deta diring dapita. Pagkatataod ako nang ambak nami unja musod nami diri gate sa Sayhay. Ato ang kabat ng mga friends diring dapita ang mga kusog nga team admirals. Huy pagsud na mo ay of course narapoy kontra ang taga Sayhay ang mga taga Fatima murag mix na pud sila dapita guys. And of course ang ato ang friends sigig pangibot sa ato ang balhibo. Ang atong friends nga dagas sexy o gwapa kung walay makeup gwapa gihapon siya mura jud siya boyog char lang. Unsa guys pagkataod of course nang uli na may gabi na so sorry kaayo kay wala tay highlights for today's video kay walay mo video walay mo participate didtong dapita. So atong nakita nga ngit-ngit naman di ay so lami pud ilang view dirin dapita kay ang ipangit-ngitan imbis ngit-ngit pa ni ngit-ngit na og samot. And so before mag-end ang video so thank you so much na tan-aw karon. So wala pa ni follow na sa ako ang Facebook page ug nagpasalamat po ko sa Sayhay teacher. So thank you so much sir sa pag-invite sa Team Admiral. So mag-amping ta sa ato ang biyahe. Ug maura to daghang salamat ug subscribe sa akong YouTube channel. Bye bye.